No ticket, no entry policy. Parang gipatuman sa Cebu South Bus Terminal. Samtang si Cebu Governor Gwen Garcia ug mga kaubanan ni susi sa terminal alang sa seguridad sa publiko. Ugalang sa dugang detalye, aniya ang report. Pasado alas 10 sa buntag gisusi ni Governor Gwen Garcia ang Cebu South Bus Terminal. Nakita niya ang linya sa mga tao nga naglukat og ticket sa mga bus. Gikan sa gawas ang linya hangtod makalukat og ticket diha pa tugutang makasulod sa bus. Matod sa gobernador nga ang palisiya gipatuman tungod og alang sa seguridad sa publiko. I think balanced against the safety and security of the terminal of our passengers, muagi lang tagamay discomfort kay sa ato ni ron giablihan na nato tanan hasta kamuwa na mo'y kabarugan dire kay ang uban nga dili mga pasahero mo apil direksod. Dunay composite team nga gideploy sa terminal nga gilangkuban sa PNP, AFP, LTFRB, LTO ug PDEA ug ang mga gwardya. Samtang ipaniguro sa LTFRB ug LTO ang kaluwas sa publiko nga manguli sa ilang mga dapit agi sa terminal. Apil sa gipaniguro ang roadworthiness sa mga bus. Imagine lang ninyo kung mapareho ta sa airport, di man kita kasulod diha. Di ba? Kung wala tay ticket. So kinini ang move mo na maayong iyahang gibuhat. Among gihangyo ang mga operators no nga wala lay overloading. Yun sila mahimo ba mo plus 10. Kung ang problema gud mo plus 10 ka, ang sunod nga mo sakay mo yun plus 11. Hangtod ganinang buntag natay nadakpan plus 38. Ang Cebu South Bus Terminal adunay 50,000 ka mga pasahero waagi panahon sa kalagkalag. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.